Gaya, may dyan tawhana na uli na sad. Uy! Ita, gintawhana. Uy, sus, nalangay na sa turun dito sa bus. Ron, tagay na sad to. Let us see, letter D. Sunod sa letter E. Kay letter S. A, B, C, D, F, G. S, I, D, K, L, M, N, O, P. Indot tayo. Vitamins na to. Ano magkita lingkuranan? Nindot na yan eh. May gasto. Wala lingkuranan. Love! Love! I'm coming home! Ayaw, di ma! Love ron. Huwat na ron sa may pantawa na mo. Pero kayo. Sopra na sad ko ato. Love! Wala gani kapalit og bugas. Problema. Wala daan palagi ko. Iyang buhok nga labong. Perte ng sinawa. Sinawa jud karon, sinawa jud karon. Maupaw. Love. Upaw sa imuhang kayabag. Kasi mo pangit. Diri dayon diri. Iyang itsura. Lingkod. Love. Diri kagikan. Dito ko sa ako. Mga katrabaho la ba? Ito may ako mga office mate og party may ako mga office mate ako gidaling kurana na nito. Wa sila kay baw. Nag-jamming mis ako mga office mate laboy. Nood mi og bar mga 5 ragod ka bara mong nasudlan. Ay ka bala wa ko nagpatibol og babae kay ako bisa pag gihubog ko loyal kay kunimo ingnan dyan na ako nga nako asawa. Siyempre asawa gwapa mangita pamita nga maon nga pambangaga. Bangaga nga kanang usa mga tsura ka po gana jamin happy rami dito pero Hilom saryo ay. Ano? Mura jud kag korek saryo. Jaming sa mong kabuangan nung naka-office mate man ka na kay trabaho. ha? Oh. Na kay trabaho kay na kay office mate. Oh. Office mate sa mong kagaral wa man kay kapalit bugas diri sa tuwa nya. Nana hinong kay ka office mate. Kanus pa man ka nagka-office mate? Nakatrabaho day ka ganin ng buntag. Ha? Oh. Tagay na sa kada sa iskina no. Tambay na sa kadina, wa kay laeng nahimo jud. Pila na ta, duha na ta kadlaw, no sige ra tag kaog kamuting kahoy. Baho na kay tag mga utot. Ako Ayaw, di ba? Saban, unsay kuan? Ako ang mga office mate. Dahil mga na dito sa ubos ba? Office mate na. Hambog-hambog pa ka diyag bar, wa man kay kapait og bugas, bar na ba? Barbar na ba ka? Tanawa na akong gilungag day, kamuti na sad karon, samot yung kabaho atong utot ana. Kamuti na sad. Ay, nindot na kay ka ng kamuti lab nindot sa lawas niya sa tiyan. Limpyo gina siya ka ng habwa sa mga kuwan ba? Oh, limpyo ka mo Bagtok nila ang sick. kaonon. Unsa nya atong sudan na sad karon, gay na sad atong sudanon. Kamuti atong kanon ya, gay ang sudan. Buwan pinik ka sa ini. Buwan na dito sa buwan ka ng ato dito sa buwan mabilang ka daw mainita ng buwan pinik ka Ginoo pa nimo saryo. Nya ako sa init-initon ako ang kanang hotdog ba. Ako pinisi ana-ana. Ay na saryo kay kanan mo hotdog wa na jud na lami. Eh kung pabalikon pa lang ko sa una saryo. Mag kuan na lang siguro ko, mag-Amerikano na lang ko. Kay wag kay kangho. Pwede lang ya po ka may Amerikano love. Niya ka nang witik-witikan na sa kunin mo ba ano ba? Na uso man na to sa silingan na mo dito Kay ay. haya nimo mag-Amerikano ko nya witik-witikan pati ka. Kaya na mag-driver na sa kukaon ko na yung driver suroy-suroy mo ya ako driver niyo ana ba? Oo, sakto sa mo naan. Ano ba? Mao na lang siguro na itong buhatan. May pa ano hatag sa Amerikano mo hatag na ako para palit na to. Dati haya nimo. Materials diri mga kanang-kanang na to ba?
Yala. Palahubog man kay kang dako. Medyo kang inis na niya, palahubog kay kang dako. Hindi ko palahubog. Minom lang, minom. Lahi, palahubog. Ang palahubog, makita na mo sa daan na tug. Di ba ko na palahubog? Kada adlaw na lang kang nahubog. Nga moral bag na kay kwarta, war ba dyan kay kwarta? Ay, kanindot na. Wa kay gasto, hubog ka. Kanindot, na. Pahuway na dito sa riyo ko. Pahuway na dito. Ha? Namahuro itang tuba. Ay, ito ba rin maapol na na. Animal man siguro. Oy, pahuway dito ba? Malag mamukmuk ka diyang buang na tao. Animal.